Uy, mga koys. Namin nag-request sa to ba? Na, mo na request nimo. So easy ra kayo. Pero testingan na to kay first time na ako ning kaon mo. First time na ako ning tilaw ni. First time na ako nga makakaon. Unay nag-request kini sili. Mo ni sili no. Bisa kayo. Pa. Pa. Natayo na Pa. Ahos. Pa. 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 Dai. Pa. Limon. Lami mo na yung limon. Halang kaya. Luya. Pa. Pag tinaraw na mo request, kaya lami ba? Luya. Pa. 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 Ewan mo tayo Bombay. Kaya na lang. Atsal. Ah. Pa. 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 Pag tinaraw na mo request, pa. Anong lami ba? Wala kayo. Pa sa limon. Ayaw ko yun. Mana to? Bye.